Karong buntaga mga kapuso, ma-inspire kita ni usa ka sugbuanon nga artist nga migamit og pinalahi nga klase sa painting nga iyang ipasundayag kanato. Usa siya sa mga banggiitang artist dinhi sa Subo. Ubay-ubay na usab ka mga obra ang iyang napasundayag kanato. Gani, laing obra na usab ang iyang gipakita gamit ang pinalahi nga materyales ug medium. Tara, ato siyang ibida o gilailahon dinhi lang sa atong programa ang GMA Regional TV Live. Makauban nato sa programa mga kapuso, Roniel Compra. Maayong buntag sa Roniel ug welcome sa GMA Regional TV Live. Yes, maing buntag sa tanan o daghan kayo nga salamat sa pag-imbita nako ni ini nga programa. The last time we had you as guest sa programa, sir, mahitungod to sa unique form sa imong masterpiece. Karon murag mas pinalahi na sab ni sir. Mamahimo ba nga ma-share nimo kanamo kung unsa kini? Dako gyud kayo og kalainan ang ako ang gipasundayag sa una pagsugod aning tuigad mga January 2023 gipasundayag to ang last na ko nga exhibit before ani dito sa Cube Gallery sa ES Fortuna. Ug karon ang nakalahi gyud niini is una isang iyang material, ang iyang process ug ang mga ang ideya sa paggama gyud sa kini nga mga piyesa sa gitawag ni nako og luta sa balay sa ni Lula Masyang. Nganong nakahuna-huna man ka, Sir Roniel, nga mao ni imong medium nga gamiton sa pagpaint? Siguro part sa ako ang personal nga history tungod kay nagdako man ko sa dinhi sa norte sa isla sa Cebu sa Bugo ang amoa unya sa tibuok nako nga pagkabata nagdako ko nga usahay wala kay duaan, wala kay access sa mga sa mga commercially produced nga mga toys. Sir, kumusta? Dili pa sab kuyaw, sir? O wa ba kay nasinati nga mga problema sa imong pagkuha nining termite trail? Pura buyag, wala raman gid pud hinuon ko'y mga nasinati nga mga harm or danger sa pag-extract na nako aning duga or ilaha nga mga excess sa kini nga mga termites tungod kay nasinati na siguro kaayo ko kung unsaon siya o kanus-a siya nga wala nay mga anay. We've noticed, Sir Roniel, nga lain-laing forms, shapes ang imong gipaint sa imong medium, sa imong artwork. Unsa may mga girepresentar ni mga simbolo, sir? Unsa may mga meaning ni ini, mensahe nga buti mo ipaambit ni ini? Wala gid kani direkta nga meaning, pero ang meaning siguro ni ini anaa sa iyahang kinatibuk-an like sa iyang culture ug sa mga nakasinati ini nga mga butanga ug ang iyahang relevance ni ini sa kinatibuk-an. And lastly, sir, unsay mensahe nimo sa ato mga kapuso viewers karong buntaga? Daghan kayong salamat sa mga nagsunod din nga programaha, sa mga nagtan-aw ug naminaw, sa mga siguro para sa mga aspiring artists ug mga creatives, dili lang sa mga visual artists, no, daghan man mga musician, mga poets. Padayon lang kita sa ato ang mga gama sa pamana nga field nga imuha nga sudlan din ha. Dili ra kita mawagtangan og paglaom. Og daghan kay salamat sa imong pag-uban kanamo karong buntaga. Makapuso atong daygon kining talagsaon gyud nga Cebuano artist Roniel Compra. Thank you, Sir Roniel. Mayong buntag sa tanan. Balik pa mi mga kapuso. Tutok lang.